Pre, kailan mo mga pre? Pinamdam mo niya, no? Mabutay ra ba turon? Atong hindi kagawas. Season naman tutawan na ra ba? Oo ba? Ato na to pangayuan, pre. Eyo. Ngayon ato ay barkada manar sa. No? Oh, kasi pang diaper lang. Pero okay lang na. May mari to dire ron. Isa ka to sa mabot, kita na kayo masugat. Anong to siya mari daw to siya dire? Alas 3 daw no. Dali oras 4 naman no. Mari to ron. Sige, ato pang pabot-pabuton. Oh, pre. Pre. Joints parang mafia. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na win. Ano? Ano mo ka, Gus? Tol. Ay, go, dali mo. Ay, guwapo na ba mo eh? Mura na mga puting ay gugo. Basta tol. Ang isip ko pero ako'y sabog na. Grabe na gulgul. Alam ko ang Nagportan. Kumusta naman ka dito sa imong bakasyon? Go! Okay rin tao. Kasi mayo mga to dia. Tol, nadungga na mo. Dunahan ka daw. Gold naman yung mga gayilo na kago. Nagilo naman lagi na. Hasta butones no. Gayilo. Sa shirt. Gayilo po. Hasta. Ako, ang kasaban nito ang dito eh. Sig natay mga kandila. Okay, pang snack dia tol. Oo, pang ba? Pampainis dugan ba? Oo naman kayo. Pilagyan ang laro ninyo? 50 bucks? Oh, Sir? ano yung murag sakto-sakto na siguro na ninyo? Lah, Pahalan na tala. lami, anak, oy! Lagi kay salamat, Migo. Salamat kayo, ha? Migo, lagi kay salamat, Migo. Salamat kayo. Salamat kayo sa'yo. pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali. Sana nga kay kwarta niya. Nga naman nak. Akong gamiton lagi sa mga 15 mil lang. Iti takuha na 15 mil na ito eh. Wadyo may kwarta na. Sa karon ako, hindi ko subangan. Ang pa sa project na pala na ako. Kinanglanon kinakong kwarta. Wadyo may kwarta na. Sorry kayo. Taipat kayo sa karon. Taipat mo. Sorry. Hey, bro! Kumusta? Hey bro. Eh bro. Kung saan ka bro? Imuha ng motor? Adri bro eh. Kapatid ng motor bro eh. Para ba Adri bro kanang taratag-ara ba? Hangin na ba? Basta no nga bro. Yaya na kayo buhay mo bro. Pareha kita. Ginagawa mo. Amor ka po, nagsinso ka mo. Yeah bro. Nagko kay income ito bro. Nagko kaya mo 1 million kung adlaw dito. Yahaya bro. Ikaw dai. Yaya gini mo bro. Kung saan yung negosyo na mo dire? Lah. Ako ang gininino. Ako ara bro kanang gusto ko na abangan balay. Yang daga ko mga farm. Mamanap. Mao ba? Mao na ako negosyo bro, mo income ko kuan bro. Sinso ko dai ka dire dai? 4 million bro. Pare-pareha na ito. Butol ba kayo? Income mo sa 1 million. Grabe na yung papa. Grabe ka butol ka niya kung mahal eh. Kani, wa mo kuno sa kwarta. At doon kiniron, ngayuan ko ng kwarta, bis na akong minong. Nung. Nung. Uy, naamli ka nung. Ako naman na ako pagbangkon di ay. Kuha na ni mo ron eh. Nung, isuro mo ka nung. Oh, gikan ko abroad niya. Dua ko ninyo dire kung nangumusta ko ninyo. Kung okay ba inyong kinabuhi dire? Okay ra no eh. Pero naalay ko kami. Problema nung. Ha? Kay ko kwarta pa be. Gumito. Oh shit. Here we go again. Nak. Ate. Na ko kuandri nak. Kang Unya rasa gabi nak kay mapagdag kita diri nak. Sige lang. Ay kabala ka. Ako na bahala.
Ha? Kiri bala no? Laro dyan no eh. Oh shit. Ay, Here we sige, go Dre, again. Muhatag. Imo na. 500,000. 500,000? Pa, nana ko 50 pa. Yatag sa kunin no. Bro, pasensya kay bro na imo matikaan ang anak mo. Gamay ra kay to yang gipangayo. Akong tay bahala to bro. Pero sa amon wa kada kuan. Taka bro. Pasensya na kay bro na imo tikaan akong imong inubos. Kira, gamay ra kitong kantidad. Wow. Okay ra. Bro. Nako si nako bro kay Sige, asa man ka? aton sa nako ang balay kay naka-lock ba ang balay bisik waton to ang mga gold bro ba. Sige, sige, sige. Mga alas. A few inches later. Uy. Ayaw, wala kay kurta yung na 1 million. Ayaw na. Ang kay 1 million. Ayaw na. Ato ra to na. Ato na. Ayaw na. Po. Ay, sabanin. Ay, sabanin. Bro, ato na ni kwarta no. Ayaw, isuko ako. Ugi mo ning ko, sige, tugan lang nino. No. Tugan lang nino. Wala, tugan lang nino. Kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko.